Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos walay katapusan. Hallelujah. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan. Ani usab kita sa ato naandan nga Facebook Live, no? Sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Praise God. Salamatan namo ang Dios nga diin giatagan na usab kita niya laing adlaw nga makapadayon kita niining atong gibug-aton sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi nga diin gikinahanglan gini nato buhaton kay mao kini ang katumanan sa kasuguan sa Ginoo kanatong tanan nga miila ug nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Pag sa di pa kita mo ato sa unahan, ako sang ihatag ang panahon sa akong kapikas aron sa pagbati sa tanan nga namati kanato sa tanan nga naa sa online sa atong Facebook, no? Dalaygon ka o Dios walay katapusan gayud. Hallelujah. Ang imong panahon palangga. Praise God. Maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa tibuok kalibutan, maayong hapon sa tanan akong mga kahigalaan, mga minahal natong katawan sa Dios, mga suki natong tigpaminawan, bisan asa kamukarang dapita ang atong Ginoong Hesukristo, magapanalangin kaninyo. Amen. Praise Mga God. kaigsunan, mga kahigalaan, aniya nasab kita nining atong programa, ang atong live Facebook, no? Kung aniya nasab kita human sa pila ka kuan nga wala kita maka-online Sa kasiman atong niaging itong webis niaging o mga online. suri kayo mga kaigsunan nga pinmiming na absent tungod sa among biyahe ug ani ana ka lugar na sad kami karon sa ngalan ng sigaw ni Kristo Jesus nga nasarit noon nga unta malipay sad kamo nga makadungog sa ato ang mga tingog ug salamat sa salamat ang Ginoo nga ang atong Ginoong buhi gamanan nga Dios nga mga atong giampuan gilagaran maghatod nato ngadto sa ka matuuran. Amen. Og maayong hapon sa tanan, adlaw nga Huwebes, kitsa 4 sa Hulyo. Agosto. na di ay. Praise the Lord. Agosto na di ay. Praise God. Oh, praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Agosto na di ay. Wat ko kayo katumaan kay tungod lagi sa kabisi sa ngalan nagsigaw ni Kristo. Limot na sa bulan. Mali, kalimot na. Gusto Praise na. God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, Lord. Salamat kayo sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod. Na nagsunod nining atong tulumanon. Labi na gyud sa akong pagubangkon ni si Dilyang ato sa Germany. Dili kan pinmira ba yung taong dito magsunod ng bata sa amo ang mangita yung taon to siya. Praise the Salamat Lord. sa Ginoong buhi Hallelujah. inday. Pasayloan mi day nga usahay maka-absent mi sa among mga among gimbuhaton pati sa Ginoo apan nag-ampo mi pirmi nga ang kamong among mga parinti ug bisan pa sa tanang mga katawan amo gimon namong giampuan pirmi nga maayo ang inyong kahimtang, maayo ang inyong panglawas, way mga kakulian, way mga problema mo na nga salamat ko sa Ginoo nga nianang tanan. Hallelujah. Ayo ra ato ang mga praise the Lord. Kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Basta alang sa tanan nga naa karon sa online nga wala pa mag-comment, wala pa di pa nato ma-shout out pero nag-shout out na kamo. Shout out yun mi. Kaninyong tanan nga naan sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Dili kay kita mohunong sa pag-ampo bisan pag dili kami maka-online nag-aampo gid kami sa kanunay kakamong tanan anaa sa maayong kahimtang o nga himsog ug uban sa inyong espirituhanon himsog usad ang inyong mga pagkinabuhi. Praise Amen. God. Praise the Lord. Sa di pa kita mo adto na sa unahan mag-ampo una kita. Praise the Lord. Amen. Atong dadon sa pag-ampo kini mapulong atong pag-asawaan, no? Yes, Lord Jesus. Amen. Amahan nga naka sa langit, salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo aron nasab kami mag-usa nini imong mapulong. Diyogi kami o Dios sa tanan namong pagabuhaton, labi na kanako o Dios na magadumala sa imong magadala sa imong mga pulong ingon nga imong bakanting panudlanan. Yes, Lord. Apan nag-ampo kami o Dios ang imong langit nung nga kaalam kay balog panabot manaka namo ug ikaw ang Dios magadumala ning tanan igo lang minimong gamiton nga imong mga tigpamaba.
Ug tabangi kami o Dios nga mahuman kami sa maayong kamot o Dios nga dunay gayong mga kalag madala sa imong tiilan. Pinagi silang pag-ila kanimo, pagdawat kanimo nga among Ginoo ug manduluwas ang ilang pagpasulod sa ilang mga kasing-kasing Ginoo labi na sa imong mga pulong Ginoo nga imong itisok kini ngadto sa ila tagsa-tagsa na nila ka mga dughan. Ug panalangini Ginoo nga matag pulong nga among pag-asawaan o Dios makahatag kinig kaayuhan sa among lawas kalag espiritu. Samtang gitaga mo pa kami kinabuhi nining kinabuhian nga imong gihatag ipiyal kanamo o Dios. Salamat Ginoo sa imong pagpamuhat sa among mga taliwala. Dalaygon ka o Dios nga magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus kini among ipangayog. Among gipasalamatan gituohan nga wa gibutang imposible dia kanimo ang tanang butang posible gayud sa panahon nga imo gayud kini Ginoong itisok ngadto sa kasing-kasing nga imong gitawag Ginoo di gayud Ginoo makabalibad ug dili gayud mo labay kawang among kahagop pinaagi sa gawom sa imong espiritu nga niya kanamo karon ug hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Hesus Amahan kini among gipangay gipasalamatan tungod ug alang sa kaymayaan sa Dios Amahan Anak Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Praise God, dalaygon ang Dios ulay katapusan. Usbo na mo maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, maayong kabuntagon sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, din makaabot kining atong tingog ingon man, kining atong live, Facebook live sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Praise the Lord. Sa Kabisayan, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ato sang gituhuan nga kining tanan nga inyong pagpamati dili kay kini mo labay kawang mahimong sa inyong nahimutangan nakalabay kamo nga wala kamo magplano apan ang Dios adunay plano sa inyong kinabuhi. Busang among mga pag-ampo nga makalahutay kamo sa pagpamati antod bisan pa sa pagtapos nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga dili gayud kamo pulan amo lang tuhuan nga dili gyud mo pulan kundi magpangita gyud mo sa pulong sa Ginoo. Amen. Kaya ang pulong sa Ginoo importante kini sa atong matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa niini atong tan-aw ang sige ingon sa Biblia mahitungod sa katuyuan sa mga pag-antos no. Sa doon na kita'y mga pag-antos, doon na kita'y mga kasakitan nga atong may tabo sa atong kinabuhi. Apan kining tanan, usay doon na gayoy katuyuan ang Ginoo. Amen? Ang katuyuan number 1 sa Ginoo nga iprobar gay niya nga kita iyang mga anak. Kay walay anak nga dili mabunalan, walay anak nga dili malatos, walay anak nga dili disiplinahon. Kundi ang tanang mga anak pagadisiplinahon gayud. Kung tinuod nga nahigugma kita sa atong mga anak, kikinahanglan gayud nato silang disiplinahon. Amen. Mausab kini ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung ato ka nang mabasa sa libro sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 8, unsay giingon diha sa ato ang Biblia. Praise the Lord. Hebreo Kapitulo 12, versikulo 8. Kung tan-aw nun sa giingon sa atong Biblia. Hallelujah. Nagaingon siya diya, kung dili ka mo kastigon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili ka mo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas. So gikinahanglan gid ay nga kita mga anak, nang landun na gitay disiplina nga madawat sa atong tagsa-tagsa kaginikanan. Amen. Mahimong ang atong mga pisi, ang atong mga ginikanan nga sila may nagdisiplina kanato mahimo usab. Nga ang disiplinahon kita sa Dios sa diyang dagko na kita, dili na kita madisiplina sa atong mga ginikanan, dili ba? Sa diyang hamtong na kita, dili na sila makabunal kanato. Ang Dios na maoy magkorek kanato. Inaagi usab sa usay dunay mga pagsulay ang maabot sa atong kinabuhi ang mga kasakitan ug ang mga ingnunta kagulanan o unsabang dapita nga diin aduna kitay mga sufferings no. Ang hinungdan nga kita iya gayong patilawon niini aron ang matag usa kanato makailang ang Dios gamhanan siya ug nasayod sa atong mga binuhatan. Amen. Kung kita magapuyo diya sa balaan nga sa Dios nun nga paagi, si Jesus gayud mo'y maghatod kanato sa dalan nga diin kita giandaman niya
sa iyang gusto may tabo kanato. Praise the Lord. Abang kung di kita maglakaw diya sa balaan nga dalan o di kita maglakaw sa husto nga dalan, aduna sab kitay mga ingnon ta consequence nga madawat gikan sa Ginoo. Amen. Sama sa usa ka ingnon ta sama sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba si Jesus sa diyang dinhi sa kalibutan, di ba nga siya may nag-antos sa atong mga sala. Pinaagi kaniya, bisan pa mga persecution, iya ka nang nasinati. Amen. Tungod kay, ang atong mga sala, napunta ngadto kaniya. Amen. Siya may nagpasaan sa atong mga sala. Ang tanan nato nga binuhatan nga dili maayo sa pulong sa buhat ug sa unahuna. Diha kaniya gipahimutang sa iyang lawas, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Yes, Lord. Og diyan ni ana sa atong pagkakita nga diin iyang gihigugma, wala kita niya tagay ingnon ta og probar nga igo lamang nato makita sa atong nga mata, kundi probar kana nga hangtod sa atong sa utlanan sa asatang dapita ipahimutang sa Ginoo, di gid ta makalimot sa iyang gibuhat dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Amen. Praise Kay ang God. tinuod nga nahigugma sa iyang mga anak, pangamatyan gid niya iyang mga anak. No? Mao kini ang naitabo sa atong Ginoong Hesus. Mahimong dili ang tanan nga nagkinabuhi nga Dios nun, pagalutuson man gayud no. Amen. Pero ang tanan nga nagkinabuhi, ang tanan gayud nga diin naa kita kang Kristo nga nagkinabuhi, makatilaw sa ta kung unsay natilawan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Kay kung si Jesus nakatilaw niining tanan nga mga kasakitan, sa diha nga dinhi pa siya sa kalibutan, kana tungod kay nagkinabuhi siya nga kay siya man ang matarong balaan ug walay sala, dili ba? Praise God. So kung kita sab dili kita makasinati niana, dili kita ni tinuod nga mga Kristohanon. Ang matuod nga Kristohanon makatilaw niini tungod kay probar kini nga ang Dios na igugma gayud kanato. Amen. Amen. Praise God. Nga atong mahinumduman sa ingnon ta sa libro sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 12 atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 12. Kamong naay mga Biblia mahimo usab kana ninyong ablihan, no? Ando na may mga Biblia, ablihin ninyo inyong mga Biblia. Ayaw ninyo pakatulga kay maayo kining ato kaning kanunay nga basahon kay diya sa atong pagbasa. May balo kita unsay sulod niini, Amen. Praise no? God. May balo kita unsay nahisulat niini, ug may balo kita nga diha niini makakaton kita og magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 12 nagaingon diha. Yes, Lord Jesus. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutoson gayud. Sa ato pa, ang tanan kuno nga nagkinabuhi sa Dios nun nga paagi diha kang Kristo Jesus lutoson gayud. So way usa ka nato nga nagkinabuhi diha kang Kristo Jesus o nagkinabuhi nga Dios nun o nagkinabuhi nga matarong nga dili gayud lutoson. Kitang tanan pagalutoson. Amen. Walay tao nga dili lutoson. Si Jesus gani gilutos, di ba? Hangtod sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ingnan pa siya. Karon kung anak ka tinuod sa Dios, kung tinuod nga ikaw mo ang Ginoo kanaog di sa krus, dili ba? Oh, luwas. So maotong luwasang imong kaugalingon. So sa ato pa, kung siya gilutos, lutoson usab kita nga nangalagad og tinud-anay sa atong buhi nga Dios. Nga usay ang atong tinawag di kita magpakasabot. Usay sa panahon nga nanganak kita sa matuod nga dalan, kanunay kitang gipadadaan og nagkalain-lain lamang ang mga pagsulay, nagkalain-lain lamang ang mga kasinatian, kana tungod kay gisukod ang atong pagtukong hangtod anus kita. O kanus uhain kita taman, no? Amen. Apan kanang mao mga pagsulay mao kanay profit nato. Ginansya na nato. Ngano man? Kay kanang atong nga pagsulay mao kanay magdala ka nato sa kaayuhan.
ang kaayuhan may moabot sa atong tagsa-tagsa kinabuhi sa diyang magmatinud-anon lamang gay kita pagdagan samtang niapa kitay kinabuhi. Amen. Amen. Sakit man kana mga pagsulay nga di nimo masabot unsa manggali kana aduna nay katuyuan ang Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Dili nato kana may bawaan kung dili nato kana masinati. Apan sa diyan na sinati kana nato gikinahanglan usab kitang magmalig-on. Inaagi sa gahom sa Dios nga niya kanato. Ang yang espiritu nga nagpuyo taliwala kanato. Yes, Lord. Ay diya sa atong mga pagsulay aduna gayo hinungdan ngano man nga nakaabot ka ng unahitabo kanato, no? Mahimong sa atong pagkinabuhi mo produce kana sa atong inunta pagkabalaan. E kung dili kita moabot sa punto nga sulayan ang atong kinabuhi easy going lang ta. Amen. Makalimot kita nga aduna gid ay kitay ingnon tabuhaton ni ining kinabuhia. Nga dili kita magtuman sa atong kaugalingon kundi ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nga atong basahon sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 10 sa atong gibasa 12 sa mga chapter nga atong gibasa diri sa libro sa Hebreo atong tan-awon unsay ginaingon sa atong Biblia. 12 bersikulo 10 nagaingon siya diya. Ito sang okay. Kay disiplinahon kita, kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan, sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang ginahuna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Amen. Praise the Lord. Before na mo padayon yung mga kaigsuonan kagalaan, shout out to sa atong igsuon nga si Jess Valentino Quino. Dunulong salamat Amen. kayo banli sa imong pagpaminaw. Panalanginan kas Ginoo di adong uban ang imong panimalay. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Oh, salamat sa Dios. So, padayon kita sa atong topic, no? Atong topic nga ang hinungdan sa mga pag-antos. Hallelujah. Walay kastigo nga dili sakit, matud pa ang Biblia ang atong gibasa bersikulo 11. Ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa mubong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinaon. Amen. Praise God. Tupaduna gid ay tay dunatay ingnon ta mapaabot sa unahan niya ng atong mga pag-antos, no? Kay wala kita mag-antos nga dili kini bugtian sa Dios. Amen. Pinaagi sa atong pagtuo nga di kita mulaylo, no? Nga di ta mo biya sa ato ang nakatunan, di kita mo biya kaniya nga nagtawag kanato. Pinaagi sa mga pag-antos may balaan nato. Naghigugma kita sa Dios, di gid ay siya gusto nga mahisukwahi kita o mahiadto kita sa dapit nga diin dili makaayo para kanato. Amen. Praise God. So mao kana kung mag-produce kini sa ato nga makabahin kita sa iyang pagkabalaan o ingnon ta makaambit kita sa iyang pagkabalaan, makaambit usab kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. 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 Praise Ay God. buot siya nga kining maong kinabuhi dili kini ingnon ta may adto sa kalayong walay pagkapalong. Kundi may sama kita kaniya. Nga diin bisan pa sa kamatayon wala siya moatras. Wala siya ni reklamo, wala siya nagbagutbot, no? Kundi iya ka nang dawat ang tanan nga mga pag-antos aron lamang kitang tanan nga mutuo kaniya maluwas. Amen. Amen. So ikaduha nga hinungdan sa mga pag-antos nga makaambit kita sa iyang pagkabalaan. To produce holiness, morning ato ang ingnon ta ikatulo nga madawat, no? Ang ikaupat arong pagsulay kanato. Ang pagsulay mao kining tan-awon kung unsa gid ta ka genuine nga Kristohanon. Yes, Lord. Unsa gid kita ka matinud-anon kaniya. Kung unsa kita ka
inon nga tinuod gayud ang atong gugma kaniya. Mo nang buot siya masayod kung unsa kadako ang atong gugma kaniya, kay kung siya pasultiyon ang iyang gugma walay makatupong. Daw kahabog kini sa langit ug sa yuta. No? Mo kini giingon sa libro sa Salmo. So sa ato pa, kung ang iyang gugma daw kahabog sa langit ug sa yuta, hitop ngan ba ang iyang gugma? Dili kita makatupong, no? Apan ang iyang mga pagsulay nga tugutan sa atong kinabuhi, aron lamang kini pagsuta kung ay gugma bagid kita kaniya o wala. Amen. Ang atong matud, ang atong genuine nga mga ang gugma nato kaniya, ingon nga mga Kristohanon. O makasalig bayud kita niya diya sa atong mga pagsulay, diya sa atong mga kasakitan. Yes. No? Usahay, nagkinahanglan kini og kalayo ang atong pagkinabuhi sa mga tilawan kita diya sa kalayo. Sama sa kinabuhi ni Sadrak, Misak ug ni Abednego. Nga gisugbagay sila sa nagdilaab nga sa hudno no nga inunta nagdilaab nga kalayo. Apan bisan pa sa aso wala sila manimaho tungod kay naagid sila ipagtuo kang Hesus nga siya luwason. Amen. So mao kini nga tong kinabuhi niining panahonay labi na karon nga naakata sa nagkalain-lain nga mga sitwasyon. Dili nato kini mapangutana ang Ginoo tungod kay dili kita niya hatagan og rason aron kita matagbaw. Ngano man tungod kay siya sovereign nga Ginoo aron makaila kita unsa gayud sa kagamhanan, no? Ang iyang pagsulay nga tugutan sa atong kinabuhi, wa may moabot ba kanato nga di siya masayod? No? Walay moabot kanatong kasakitan nga di siya masayod. Nasayod siya sa tanan natong mga agian. Amen. Wala tay agian nga dili siya masayod niini. Ug ang ikalima, to produce harvest. Nga makabaton kita og ani. Ngano man maani man, ngano mo ani man kita. No? Ngano man nga maani man diya sa kasakitan. Kay katong matod pa niya diri sa 11 nga apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Amen. Praise God. Kung kita magpahauyon lamang sa pagpanton sa Ginoo nga modawat kita, magpasalamat kita nga diin kanang tanan adunay katuyuan ang Dios mo ila kita nga kita iyang mga anak ug naagid tay pagtuo kaniya, no? Iya gitang luason, no? Ang iyang inunta ang kahom sa iyang balaang espiritu magpakita gayod sa bunga niini. Ang bunga sa atong mga pag-antos makita gayod diya kanato sa panahon nga kita molahutay. Amen. Apan walay tao nga makalahutay gawas kung dili ka magpapuno sa gahom sa espiritu sa Dios. Ug diya niini makapamunga lamang ang matag usa kanato sa diyang ana akitay pagsangpit sa balaang espiritu. Inaagi sa iyang gahom nga niya kanato makalahutay kita. Apan kung dili kita magsangpit ato pa di kita makalahutay. Mao na gingon mawad-an kita og pailob. Mawad-an kita og kaluoy, mawad-an kita og gugma. Praise the Lord. Mawad-an kita og inunta pagpaubos, di kita makapaubos, dili kita maka inunta, dili kita maka hatag sa ato ang best ngadto sa uban, no? Apan kung kita anaa gayud sa matuod nga dalan nga diin kita nagsubay o nagpapuno kita sa gahom sa iyang balaang espiritu, mahimong kining tanan nga mga pag-antos nga atong matilawan, mao kini ang atong masinati nga ang mga pag-antos mao kanay fertilizer aron mo increase ang harvest. Amen. No? Mao kini ang fertilizer. No? Usa kini sa pagpili sa Ginoo o iyang pagbuot nga
gamito niya mga pag-antos o mga kasakitan ingon nga fertilizer o vitamina aron mo increase aron mapuno ang harvest. Amen. No? Praise God. Mao kana mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong ating paminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Dili nato matugkad kung unsaon nato pag ingnon ta pag-imagine kung naatay mga kasinatian moabot sa atong kinabuhi. Amen. Ilabi na diya sa atong mga balatian. Naay mga panahon nga sa atong hunaon nga kung unsa gali ang nahitabo kanato una ay mga kasinatian nga di ta magpakasabot, ato na lang hunaon nga kung unsay naa ang Dios nga nagpadala, kung siya ang nagpadala, siya say moayo. Kung dili sad siyang nagpadala, siya sad ang nagkontrol. Amen. Amen. Praise God. Tungod kay walay may tabo kanato nga dili niya gimbutan. So nga atong response unsa may maayo nato nga ingnon ta balos ni anang maong mga pagsulay. Unsaon nato musupak ba kita, no? Ato kining i-despise, ato kining ingnon ta ang pag-submit nimo ngadto sa iyahang trono. Amen. Yes, Lord. Kay niining maong attitude, no? Magdala kini kanato ngadto sa kabulahanan. Amen. Ngatong pagsalig sa Dios, ngatong pag-ila nga siya mao ang sovereign God, siya mao ang pinakagamhanan nga Dios, wala na ilain. Nga makahimo siya sa tanang butang sa atong kinabuhi. Makapugong siya o siya say mutugot, siya say mupugong. Amen. Siya ang mubabag sa ingnon papagpugong, no? Mahimong maluya kita apan ikinahanglan nato ang magmaisugon. Amen. Amen. Mo ni atong response. Number 1 is to despise it, no? Yes. Ato kanang ingindan, ato kanang ibaliwala, no? Nga inay nga ato nang ingnon ta tagaan og pagtagad, ikinahanglan natong isubmitar ang tanan ngadto sa atong gamhanan nga Dios. Og niining maong batasana mo ni ang magdala ngadto sa kadaugan. Ngano man? Kay ang kung unsa kalisod nato buhaton ug atong itugyan sa Ginoo himuon ra niyang masayon ang tanan. Amen. Praise Sa God. ikaduha gikinahanglan nga dili kita maluya. Kay kung maluya kita panahon sa kaluya, maluya gid tag maayo. Di na noon ta makabangon, no? Apa nagingon ang Biblia, kung maluya ka gikinahanglan nga dili ka magluya. Kinahanglan niya. Salamat sa Ginoo. So gikinahanglan nato ang ato ang mga positibos. So, thank you kayo, Brother Jas Valentino. Salamat sa ato mga kaigsuonan at mga anak sa Ginoo nga respond sa maong ingnon ta topic nga atong gihisgutan, no? Amen. So gikinahanglan nato nga magmaisugon kita tungod kay ang kaisog sa diha nga ato kining mabatonan, makalingkawas kita sama ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego. Unsa sila kaisog nga nagsagubang ni atong kalayo nga diin sila ilabay ngadto sa hudno. Ningon sila kung kabubuton man sa Dios nga masunog sila nan siya matuman apan kun dili niya kabubuton luwason siya, di ba? Amen. So mao to nahitabo nga giluwas kay sila sa Ginoo kay ngano na ang ilang pagtuo sa Dios nga luwason sila. Mausab kita. Dili kay kun musubmitar kita sa tanan nato no wala nang atong pagtuo. Ginalan ang atong pagsubmitar mao kanay maghatod kanato sa kadaugan. Amen. Kadaugan nga dili ka na ikatandi, dili kita pildiro. Tungod kay mga katawhan kita sa Dios. Amen. Nga katawhan kita sa Dios, dili kita mosupil sa Ginoo aron diha niining tanan nga atong mga kasinatian siya ang magdumala niini sa atong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoong buhi. Hallelujah. Kay walay mapildi nga nag-alagad sa buhi nga Dios. Madaogon gid kita. Amen. Dili niya tugutan nga ingnon ta mahimo kita nga miserably.
So niini sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 9 atong tan-awon unsay giingon diha. Ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 9. Atong basahon ng atong Biblia. Kamo diha sa inyong naimutangan, abli sa dinyo inyong mga Biblia. Kay diha sa inyong pagbasa, kamo mismo nga nagbasa, matiman-an gina ninyo. Kaya say kung maminaw ramo no, inyo ram paminawon, di ninyo pagtagad ang pagbasa, dali ramong malimot. Diri niingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 kapitulo 12 bersikulo 9 nabali ang ako praise the Lord. Matod pa diha, apan ang iyang tubag mao kiniigo kanimong akong grasya, kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busag ikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Amen. Praise the God. Lord. Thank you, Lord Jesus. So ang grasya sa Dios, no? Ato gayud kanang mabatunan sa diya nga kita aduna gayoy pag ingnon ta pag submitar ngadto kaniya. Ang atong pagpaubos, ang atong paghinulsol, ang atong pagdawat, ang atong pag-ilang asya mo ay gamhanan nga Dios. Ikatulo, mahimong dili nato kaya kana no apan sa pinakaubos nga una-unaon nato nga ang kadaugan dili gayud mawala kanato nga mga katawhan sa Dios. Amen. Naagi kadaugan nga niabo mo abot kanato nganuman kay siya ang nagdaog sa kalibutan busa gidaog na usab nato ang kalibutan. Amen. Praise Dili God. mahimo nga pasagdan kita sa Ginoo. Kay ang mga anak sa Dios pildi na gid niya ang kalibutan. Kay siya may anak sa Dios na mapildi niya kay tungod ka napildi naman sa Dios ang kalibutan. Yes, Lord. So napildi na usab nato kay mga anak kita sa Dios. Amen. Amen. Sa panahon nga kita nagadawat kaniya ang atong Ginoo manluluwas nahimo kita mga anak sa Dios. Yes, Lord. Nan kung mga anak na kita sa Dios napildi na usab nato ang kalibutan. Mauray makapildi sa kalibutan ang mga anak sa Dios. Mo gingon sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 4 ug 5. Amen. So niini mga kaigsunan gikinahanglan nato nga ato gayong iampo sa kanunay ug atong dawaton ang kabubuton sa Dios matag karon ug unya. Ang malipayon kita nga mapahiubos sa atong kaugalingon sa kabubuton sa Dios mo na ikaupat nga nga atong gikinahanglan atong i-response ngadto sa atong mga pagsulay. Amen. Praise God. Kinahanglan nato magbarog kita pinaagi sa pagpataliwala sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili nato naon-naon nga ang Ginoo sa diya nga naa natay mga pagsulay wala diha. Naara siya na mati kanato kung siya bagyod ang atong sangpiton. Kung siya bagyod ang atong gusto mataliwala sa atong mga pagsulay. Kung siya bagyod ang atong gusto nga siya may magpataliwala sa tanan natong mga kalisdanan, sa tanan natong mga kasinatian, sa tanan mga balatian. Amen. Praise God. Siya may mahimong sentro sa ato ang kinabuhi matag karon ug unya. Maingon man sa mga balatian, sa mga pag-antos, sa mga pagsulay, sa mga kasakitan, o sa panagbingkil, o sa naay mga kasilos, panangabugo, o na may gireject ka o giniglek ka, no, gipasagdan na ka, siya gyapon ang imuhang ingnon tayo mo nga sentro. Diyas kamatayon siya sad. Sa kawadon siya sad ang imong himuon nga tigpataliwala. Amen. Ayaw gayud tagaig pagtagad ang kaaway sa imong kinabuhi sa diyang maabot kanimong nagkalain-lain nga pagsulay. Nibisan diya sa kangit-ngit gikinahanglan nga siya mo ang imong tigpataliwala. Amen. Kay ang kahayag nga mao si Kristo makabuntog sa kangit-ngit. Busa kun ang kangit-ngit dili makabuntog sa kahayag sa ato pa walay gahom ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Og dili mahimo nga di na nato madaog tungod kay gidaog na ni Kristo, gidaog na usab kana nato. Amen. Amen. Praise the Lord. Og diya sa iyang mga iyang gamhanang makamot nahasulat ang tanan nga atong ingnon ta. Nagkalain-lain nato nga mga kasinatian. Diha lamang kaniya na isulat ang atong ngalan sa iyang palad. So, unsaon na to pagkawagtang niya? Wala gayud, walay puruhan ang yawa sa atong kinabuhi. Nga mawala kita kaniya tungod kay ang atong mga ngalan
nasulat ka na sa iyang palad. Amen. Amen. Wala ka na masulat sa atong palad, ang atong ngalan sa palad ka na sa Dios niya nasulat. Musa naa kita kaniya kanunay mo salig. Dili kita mo salig sa ubano. Hallelujah. Praise the Lord. So, sa ato pa sa Ginoo, kung naagi kita sa Ginoo, dili gayud nato tagaan og pagtagad ang yawa. Kay ang yawa wala na igahom sa atong kinabuhi. Atong basahon unsa ning sulat sa ato ang igsoon. Maayong hapon, Mother of Father in Christ, in Jesus Christ's name. I-rebuke na ko ning kontra ilang mga binuang positive ang kontra, Mother, nga mapildi. Please pray for us. Yeah. Kung positive man, atong una-unahon ka ng positive, di ka na makadaot sa imong kinabuhi. Ang Ginoo nagpadala, siya sa imo bakwi, ana. Kay kung gitugutan na sa Ginoo, may tabo na, nan siya ray mo ayo, ana. Amen? Amen. Singalan ng sigaw ng Kristo. In Jesus' name. Ang buhi gamahanan nga Diyos na itong Dili makapiog sa imong lawas ang yawa. Kay imong ang lawas sa tao, nga nagdawat kang Kristo nga atong Ginoo manuluwas mao ang templo sa Dios. Amen. Amen. Nan kung templo ka sa Dios, gikinahanglan nimong suklan kana tungod kay walay buhat sa yawa nga makadaot kanimo. Lucas kapitulo 10 bersikulo 19. Yes, Okay? Lord. So kay gihatagan kani anang pulungan, di gid na ulabay kawang. Yes. Ay kung naani mo ang pulong mo, kada imong isulti batok sa imong kaaway. Wa kay luna aning lawas sa Satanas, kay dili ni imong luna. Kining akong lawas, templo ni sa balang espiritu. Ang tanan positibo nga ilang gingon, sa ngalan o sa gawon ni Kristo Nazaretnon, madiminis na. Amen. Madissolve na, pinaagi sa gahom sa espiritu nga nagpuyo, taliwala kanimo. Amen. Amen. Praise God. So diya sa atong mga kinabuhi, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ikinahanglan nato sa atong kinabuhi nga naagad kita sa tinuod nga dalan, sa husto nga dalan. Kaysa maong paagi, naa kita ikasukol sa panahon nga naa kita sa mga pagsulay. Ikinahanglan nato nga tagaan og pagtagad ang pulong sa Dios adlaw gabi ing kanan. Kay diya niini ato mabatunan ang resulta sa atong pagkat-on sa iyang mga pulong. Amen. Ang pagkinabuhi sa pulong makadawat kita sa iyahang resulta. Nganuman. Kaya ang maong pagtuo, gihatag na sa Ginoo diri ka nato. Hallelujah. Gihatag ka na niya nga ingnon ta pribilehiyo sa atong ingnon ta kinabuhi. Una kay mga pag-antos pribilehiyo sa na nimo. Nganuman, kay makigbisog kanimo mao si Kristo. Amen. No? Amen. Sa ato pa, pildiro gyapon siya. Kay ngano, siya may makigbisog para nimo. Amen. Hallelujah. Ayang gingon diri sa Pilipos atong basahon, Pilipos kapitulo 1 bersikulo 29. Atong tan-aw no siya giingon sa Biblia. Matod pa niya diri, kay giatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundi sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. 30. Kay makigbisog man kamo uban kanako, mao kini ang pagpakigbis, ang pakigbisog nga nakita ninyo sa gisagubang ko. Sukad pa kaniadtog hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Sa ato pang giatagan kamo kuno sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundi sad sa pag-antos, no? Pag kanang mga pag-antos sa humananan niya antosa. Na naa ka nato ang pagsulti. Naa ka nato ang paglitok sa mga pulong nga diin yatagan kitag katungod nga na ato na sang nadaog ang kalibutan. Amen. Kanang mga pag-antos igo na lamang ng matud pa pagpili ka na sa Dios, may mong fertilizer sa atong Kristohanong nga pagkinabuhi. Kay kung gitawag kita niya ingon nga mga anak, pasagdan bagud ta niya magpabilin ang sakit sa atong lawas, di gina magpabilin. Amen ba? Amen. Ang mahinungdanon nga kita anaa kang Kristo. Og diha niini ato kining masuklan pinaagi sa gawom sa iyang espiritu nga niya kanato. Man ako nagato kita kang Kristo, sa to ba magkinabuhi kita diha sa pagtuo.
Dili kita magkinabuhi diya sa kahadlok, kabalaka, o sa nagkalain-lain nga atong madungog. Amen. Kaya ang pagkadungog nimo sa dautan, kung imo ka nang i-reject sa imong kinabuhi, sa ato pa, pag ilan nimo nga naagigamhanan uban nimo. Amen ba? Praise God. Walay makatupong sa Ginoo, walay gahom ang yawa sa atong kinabuhi aron kita mapildi. Ngano man, iyan ang gisulti. Kay kung ikaw anak sa Dios, gisulti ka na niya ang anak sa Dios ragi makapildi sa kalibutan. Amen. Praise God. Ato nang basahon aron maklaro. Yan unsa man ang kalibutan, unsa man imong gipas-an. No? Kanang atong mga gipas-an, kanang atong mga kakulian, no? Kanang atong pag-angkon, atong dawaton nga ato sumaato gina. Yung kanang tanan lumalabay lamang kana daw sama sa usa ka bagyo. Kung labay sa imong kinabuhi ang bagyo, mulabay ra ka na ginig kahuman ni ana. Manlimpyo ka. Sama usab ka na sa diyang masakit kita. Gikinahanglan nato manlimpyo kita sa atong kaugalingon. Ang pag-ila nga kita nakasala sa batok sa Dios. Amen. Matod pa niya diri sa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 4. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Amen. Praise God. O gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus maong anak sa Dios. Amen. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Ato pa. Unsa pa may mawala nimo? Unsa pa may magpabilin diya nimo? Nga naa nimo ang pagtuo sa ato pa mabuntog sa na nimo kanang maong sakit malatian sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So atong ipainungod ang atong pagpasalamat kanunay sa atong buhi nga Dios. Kay walay lain mo ani sa tanang pagpasalamat, paghimaya ug pagdaig ang ato ring buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan ug sa gahom ni Jesucristo Nazaretno. Musa kung inyo do na may mga listahan sa inyong mga kasakitan, kung na may mga listahan sa inyong mga inyong tapagsulay, naiisa na lang na ninyo ka Satanas, sihatag na ninyo balik niya kay iya na. Amen. Kung gitugutan ka na sa Dios, maabot sa inyong kinabuhi nan ang Ginoo sa nagkontrol ng tanan. Amen. Amen. Adunay mga butang nga diin ato gay kanunay hinumduman. Kay ang pagsulay nagatudlo kanato aron kita magmahinadlokon sa Dios. Amen. Ang mga pagsulay, ang mga kasakitan, ang mga kagulanan, suliran, balatian, paghatag ka na, nung maabot ka na sa kinabuhi sa tao, gihatag ka na aron aduna kita'y pag-ila nga naay Dios nga gamhanan Amen. nga atong kinahanglan ato gayong hatagan og pagtagad sa atong pagkinabuhi. Kasi dunay koreksyonon sa atong kinabuhi. Duna say ingnon ta pagtul-id sama kung mao man sa bagyo manghawan-hawan kita, mao sa niyang atong kinabuhing Kristohanon, manghawan-hawan kita, mangayo kitag pasaylo, moduol ta sa Ginoo, moila kita nga huyang kita, moila kita nga watay gahom kung wala siya sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Ikinahanglan nato kanang ilhon kay ang mga pag-antos nining kalibutan na kung dili nimo ilhon ang Ginoo sa imong kinabuhi, mao sentro mao siyang naa sa imong Kristohanong kinabuhi o nasa imong kinabuhi, wa gyud kay mahimo. Amen. Amen. Praise God. So gikinahanglan nato nga kung unsay atong gitanom mao man sad na atong anihon, di ba? Mao nagingon sa Galacia kapitulo 6. Amen. So nganong nagtudlo man siya kanato ni anang inunta mga pag-antos o mga pagsulay ngaro makaila kita nga naay Dios tungod kay kung may pagsulay di na ta kaila sa Ginoo. Amen. Noon kanunay na lang tang malipayon nga bisan pagdili gani angayan buhaton atong nang buhaton nganuman tungod kay naa kita sa hiwi nga dalan. So gikinahanglan nato nga muila kita nga makasasala tang dagko. Amen. Na naatay nahimo nga di ka pahimot sa Ginoo. Amen. Gikinahanglan nato atong ilhon ang atong pagkadautan aron kita dili mo ila nga ingnon ta gamhanan kita. Moila kita nga huyang kita. Kaysa atong pagkahuyang kusgan siya nga niya kanato. Amen. Amen. Praise So God. mao na nga gikinahanglan nato mga butang atong angay ingnon ta hinumduman.
Kay wala mo ani ang anak sa Dios aron paghatod kanato ngadto sa kalayong walay pagkapalong. Kundi ang paghatod kanato ngadto sa iyang gingharian. Kay di siya mapuyo sa langit nga siya ra nag-inusara siya. Amen. So gikinahanglan niya kita. Mao kanay atong pinaka sif nga dapit nga diin di wala nay kasakit, wala nay kay gulanan, wala nay balatian, wala nay mga pagsulay. Mo nay pinaka safe nga dapit nga diin gusto niya nga tuatan niya uban niya. Kung asa siya tuasad kita. Amen. Musukan ana ka mo sa inyong naimutangan ug nagpakadungog kamo niining atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia, ilabi na ang minsay sa Dios nga atong tituluhan og ang hinungdan sa mga pag-antos, ang hinungdan sa mga pagsulay, ang hinungdan sa mga balatian, ang mga hinungdan sa mga kasakitan, kagulanan, suliran, no? Ang hinungdan mao nga kinahanglan nga kita iyag yung disiplinahon para sa atong kabulahanan. Amen. Kay kundi ta disiplinahon sa Ginoo, dili sad ta makabaton sa iyang pagkabalaan. Amen. So mao kanay ato gayong itugyan ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Ug kun anaa kamo sa inyong dapit ug nagpakadungog kamo niining atong minsay nining orasa, ang Dios nga niya sa atong taliwala namati kanato nining atong paghisgot sa iyang ngalan. Nag-ingon siya, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Sa ato pa, mukaon siya uban kanako. Mukaon kita uban kaniya. Iyatang sawan sa pagkaon. Magsaw ta sa Ginoo. Sa nagkalain-lain na tumakasakitan, mga pagsulay, makigsaw ka nato ang Ginoo. Ano man, ay buot siya nga ang imong lawas, dili puy-an sa balatian. Ang imong panimalay, dili puy-an sa panulay. Dili puy-an sa mga problema, dili puy-an sa mga pag-antos, dili puy-an sa nagkalain-lain nga buhat nga iya sa kalibutan. Amen. Buot siyang ang imong panimalay, siyang magpuyo, siyang mag-uban kanimo. Siyang mukaon o makigsalo uban kanimo, mukaon siya uban kanimo. Mupuyo siya uban kanimo, kay musulod siya sa imong panimalay. Amen. Nan mao kini ang mensahe nga gusto sa Dios nga ayang ipaabot sa matag usa kanato nining orasa. Kay diya sa imong pagdawat kaniya nga imong Ginuog manluluwas nagaingon ang Roma kapitulo 10 bersikulo 9, maluwas ka kung ikumpisal mo. Kung ikumpisal mo ha, ng imong ilitok sa imong mga ngabil. Kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. O sa kinasingkasing mo tuo ka nga siya mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Sa ato pa, maluwas ka. Nan kung mao kini ang ipangayo sa Dios diya kanimo, dili kini alang sa usa lamang kakawatan nga tuwa sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nga diin sa iyang pagpalansang siyang kaugalingon didto, doon na po siya duha ka kauban nga duha ka kawatan. Ang usa miingon, Ginoo kon atoa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Amen. Kung siya tubag ni Jesus, karon dayon umuban ka kanako. Sa ato pa, walay dili niya mahimo sa imong kinabuhi. Ang imong pagpauban kaniya. Ang imong pagdawat niining orasan, niining adlawa, kay nag-ingon ang Dios gidungog ko kamo sa takna sa akong gikaymot ana. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kalisdanan, mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Nan bisag unsa pa ang imong sala, unsa manang mga binuhatan nimo nga wala niya kay muti, dili siya mag-isip kanimo. Nga dili kanya pasayloon. Nagingon ang Biblia sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinumanon sa ingsaad mo pasaylo gayod sa tanan natong mga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Amen.
Ato bang ato nga kalapasan, may nakaingon nga say masakit kita. No? Doon natay mga buhat nga di niya kahimutan. Doon natay nahimo, natay gipamulong, natay na inunta, natay mga ginahunaan nga dautan. Mao nang kasala kita sa Ginoo. No? So mao kini ang gingon sa Biblia. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Ang Dios kini may nag-ingon. Yes, No. Lord Jesus. So mao kini ang taknas pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. May imong sa imong naimutangan, imo kining gibati nga diha sa imong dughan nag-aso-aso nga modawat ka kang Hesus, mopasulod ka kang Hesus sa imong kasing-kasing nga maong imong panimalay. Kanang panimalay ni Hesus ang iyang gipuy-an ang atong lawas, dili ka ng templo nga dako atong makita nindot kay pagkahimuha. Nga picture-picturean pa nato kay mahimuot ta niya ang maong dakong mga building nga mga ingnon ta gitawag nato mga simbahan. Ang matuod nga simbahan mao kita ang atong lawas nga mao ang templo sa wala ang espiritu. Naa siya diya magpuyo tungod kay di sa buot mo puyo anang ginama sa kamot sa tao. Amen. Buot niyang puy-an ang iyang inumol. Kita ang iyang inumol. Kita ang inumol sa sabakan pakita sa atong tagsa-tagsa kaginikanan. Nasayod siya. Giyon sa niya pagsumpay-sumpay ang atong mga kabukugan. No, ang atong kaugatan, ang atong kaunuran. Na naa kaniya ang tanan. Nga ni anak kanato siya nagpuyo sa diyang ato siyang dawaton ilhon nga siyang atong Ginuog manuluwas. Amen. Nan sabat sa atong pag-ampo. Ubuot ka nga modawat ug muila kaniya nga imong Ginuog manuluwas sabat sa atong mga pag-ampo. Kay malipayon kaming moabi-abi kanimo ingon nga tinawag sa Dios. Kay di kami ang nagtawag kanimo. Amen. Di kami mga bakante rasan nga mga panudlanan. Mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Alang kaninyo nga dugay na kamong naakang Kristo. Naana si Jesus sa inyong mga dugan. Apa nilaylo kamo tungod sa mga pagsulay nga inyong nadawat. Ang mga pagsulay nga niagi sa inyong kinabuhi. Mga kasinatian nga di mo magpakasabot nga nung miabot mo sa punto nga naingon anang inyong kinabuhi. Ayaw kamo paglunga kay ang Dios nagtanaw sa inyong kasing-kasing. Amen. Siya nga inyong gipasulod sa unang panahon ug milaylo kamo sa inyong pagtuo. Siyang nasayod ug nagkontrol sa imong kinabuhi. Diha kaniya nagpahipi ang imong kinabuhi. Amen. Kung dili ka ingon nga andam sa pag-ila sa imong mga pagkulang kaniya, nining orasa, buot ang Dios ni imong ilhon ang imong mga pagkulang. Kay diha sa imong pag-ila, ang imong mga kasakitan, mga pagsulay, kanang tanan, umabot ang panahon mo ani ka sa maayo. Kay makaambit ka sa iyang pagkabalaan. Ug ang kinabuhi nga walay katapusan, imo ka nang maangkon. Pinaagi sa imong magpahiuli ngadto kaniya tungkay gusto siya nga kitang tanan aduna kitay matuod nga relasyon ngadto kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Kay siya nangita sa iyang mga magsisimba sa espiritu sa kamatuoran. Wala siya nangita kanato musimba kita ni anang mga inunta piki nga mga Dios-Diosan. Buot siya nangita siya kanato nga musimba kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Ug kundi sa imong naimutangan ana ang imong mga inunta mga pagsulay nga diin wa ka makasabot duol kaniya. Kay siya mao ang mohatag kanimo katumagan sa tanan nimong mga gumunap ug suliran. Amen. Mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Wala na isama kaniya kagamhanan. Wala na tay kakumpara kaniya. Wala ikatandi sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatag sa iyang kinabuhi. Aron kining kinabuhi ang atong nahuptan, makaambit kita sa iyang himaya. Praise God. Mag-ampo tang tanan. Ama namo nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus, sabat sa pag-ampo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ginoong Hesus, pasaylo ako Yes, Lord. sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Ginoong Hesus, sukan nining adlaw, yablihan kong akong kasing-kasing ug sumulod ka. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na mila ako nga ikaw mo ang akong Ginoo ug manluluwas. Ug nagato ako
nga ikaw mong nabanaw gikan sa mga patay. Salamat Ginoong Hesus sa imong dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo aron paghugas sa tanang kong pagkadaotan gikan pa sa akong pagkahimugso hangtod niining panahon na. Amen. Og salamat Ginoong Hesus nga diya sa imong dugo nga imong gihugas sa tanang kong pagkadaotan. Ako sang nadawat karon Ginoo ang imong kapasayloan pinaagi sa akong pagtudya kanimo nga ikaw mo akong Ginoo akong manluluwas. Sa ngalan ni Hesus Amahan, kinakong gipangayog gipasalamatan. Salamat sa kapasayloan ug salamat og isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus Amahan, kinakong gipangayog gipasalamatan dungog himaya kadaugan. Salamat kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the Lord. Galang kaninyo nakadawat na sa atong Ginoo nga atong manluluwas, nagaingon ang Biblia sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Hini mo ipamulong ni Jesus, dili ni ako. Ang giingon niya diri, ang tanan, apan katong midawat o misalig kaniya, giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. O kay nahimo naman kitang mga anak sa Dios gikan sa nangingapin yang bahandi o grasya kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Praise the Nanana di ang ato ang maayong panglawas, no? Mentally, physically, materially, spiritually, above all. O ang atong mga emosyon, giayo na sa Ginoo, gipanalanginan na niya ang tanan, nga bisan ang atong mga panudlanan, ang atong mga panginahanglan, iya na nang gitagbo, pinaagi sa imong pagtuo, nga siya mo ang imong gamhanan nga magsasangkap. Yes. Ang Dios ni Jacob, ni Isaac, ni Abraham, ang Dios sa Israel. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Usa kun anaa kamo sa kanunay, diin kamo adunay kasibot sa pagpamati. Ayaw lang mo kalimot, sunda lang ning ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Matag Huwebes og Lunes, adlaw nga Lunes, no? Og aduna sab kitay live, Facebook live, radio broadcast sa matag Domingo alas 7 sa alas 8 sa oras sa Pilipinas hangtod sa alas 9 sa DYRB 540 kHz unang dial sa inyong radyo. Amen. So, Kamatuoran sa Biblia. kamatuoran sa Biblia. O aduna sab kitay mga Bible study no nga pwede ninyo sang i-follow up o mag-follow up mo. Mahimo ninyong madungog aduna kitay pastor nga mosulti sa dinha. O mahimong kung anaa ako, masultisan ako apan dili sa tanang panahon, ano? Pero naara ko na mati kita sa atong online, sa atong live nga ingnon ta, Bible study. O nasa tayo international prayer group ka na noon, adlaw-adlaw na kita dina, mga prayer warrior na. So pwede san mong magpaampo sa inyong gusto paampuan. Pwede ra mong mangita, ipangitaw ninyo sa Facebook nato sa International Prayer Group. Everyday Prayer Meeting. Pwede na ninyo makita, no? O, sa ato ang inunta, nagkalain-lain pang mga kalihukan. Mahimo ka mong mangutana sa ato ang online nga Bible study. Nami sa ato ang gingon Everyday Bible Sharing o sa International Prayer Group, naasa ta sa Faith Bible Study Group, pwede san mo sa Life Bible Study Group, pwede san mo mangutana sa nagkalain-lain ato nga mga ingnonta tulumanon nga atong giapilan aron sad mo makaapil. Amen. Kay dili man ang tanan pare-parehog oras aron makaapil. Amen. So akong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himayan, tanang pagdaig sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Gatong ihatag ang panahon sa atong kapika, sa atong partner, ano sa pagtapos. Praise the name of the Hallelujah. Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Praise God. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address, Beatrice
_C91@yahoo.com. Amen. O sa messenger, pangitaan lang ninyo ang Beatrice Canapi. Amen. Mga kaigsunan, mga kigalaan, mga minahal namong katawan sa Diyos, mga suki namong tigpaminawan, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas, Biti Canapi, mga malipayong manamilit na sa kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo maana kaninyo. Amen. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong maluluwas pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo. Amen. Sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Praise Amen. the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen and amen and amen. Hallelujah. Kung saan to sa sunod, God bless us all and we love you all. Hallelujah. Salamat kayo sa mga tigsunan sa inyong pagpaminaw Amen. ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo maana kaninyo. Amen. Dili gayon mo labay kawang inyong kahago sa pagpaminaw. Praise God. Hangtod sa sunod. Bye-bye. God bless us all.